Huwag lang tagngaon. Na. Nalabaw mo tayo ka. Malabaw siguro ni hilom-hilom ang gani. Akong kadlukan nga di ta makabalot tayo ba na napaakan di ay ito ila baga aboy uy mas baga pa man mas kaati nimo. Kaon pa uric acid mo kan eh. Yang gikuha giro. Kuha niya, imbalik man sa dalam kay sukli ka customer. Alay kalit ka mag-ana no. Kung customer ko wala ba nang bang agi ang customer? Pagdaan ko. Na baga mas baga yun kay kabuboy han. Hilom-hilom. Grabe uric Mo acid. sigurong sige ni siya yung sakit yung ulog diyan. Dili mo kan ni siya kay mura masag kan yang kapawa. Mao ba na tay si siya kitag tiyan? Lagi kay diri sa barado sa diri siyang dagan sa hangin dito padung sa Pariuna. Siguro ano mo pa na. Baga mas baga pa ya ka irits. Ito yung baga. Mao man ni mas pinakakusog man ni. Na. Mas hilom-hilom mo dahil yung usan ko. Mas top notch man kontra sa magulang na eh. Kaya kabaga Kaniyo, kayo ana. Aning pagkuan mo ko siya dire, kumbara na siya dire. Pag ana niya dire ang pareha sa siya kani. Dili sa dire sa pakataw dire sa kilid mo kana siya mo para na. Yun siya sakit daw kaayo. Kadong gaya mo dari, sakit do yung tiyan. Oh, mura sa sinda ba ang pagkuan na. Puros gid baga boy way nipis. Sabong ang kang ati di ay. Na, Mas baga gid yan. yan. Oh. Compare nimo sa ka-irits kanina. Lupig siya ati no.